Ana lang? May istorya ka ba? Grabe na ka ba? Wala ka kabalo, no feeling sa kuha ba? Wala ka ba? Ikaw na, ikaw na ba rin nasakitan? Palangga na kay kabiti ko pero feeling na ako iba kong gabinuangan. Nasapot kay ka ay. Wala na naman akong gabinuang dyan ni mo. Kasi wala ka binuang. Imong gignan nga akong tintin murag pang elementary. Mamaw ba? Kay nga no, kantoy mong giingon sa kuha. Di ba ito tinuod? Uy, di ko ito tinuod. Tinuod ba akong istorya ni mo, Akong uy? tintin gamay. Oo, oh, lagi akong tintin gamay pero nga akong itlog na ko manpud. May panangita na lang ang lain. Hindi ko mangitag lain, ikaw ra kuha. Pakita lagi lain. Tanggo kayo ka. Kita ka kaya. Salamat sa paghigugma, palangga ko.